Hinapod ni sila Marjorie og si Maria, mga kihang giatras na, wala na padayon na. Pagkanindot sa history, usang-usang nangayog suri, atong pagpagan ang duha, sila karon amiga na. Best friend na sila karon, Marjorie ug si Maria, wala lagi padako ang mga problema. Gikalimtan ang tanan, balik na sa landan, silang duha best friend na karon. Sa kainit di magpadala, kung mangisog istorya, leksyonin nato karon, sakit iro di gamiton. Bispe na sila karon, Marjorie ug si Maria, wala na gibada ko ang mga problema. Di kalimtan ang tanan, balik na sa landan, silang duha bispe na karon. Sila karon, Marjorie ug si Maria, wala na gibada ko ang mga problema. Di kalimtan ang tanan, balik na sa landan, silang duha best friend na karon. Best friend na sila karon, Marjorie ug si Maria, wala na gibada ko ang mga problema. Di kalimtan ang tanan, balik na sa landan, silang duha best friend na karon. Silang duha best friend na karon, silang duha